Mabungahong, kaudtuhon, kahaponon, mga igsoon, kumusta mo diha? Live karon. So akong share karon ninyo mga kaigsunan karon kahaponon ng ako ang number 6 favorite verse in the Bible. And why? Nganong ako ni siyang gipili, and shout out to 18 Oktubre si Del MC ni siya. Diba sister from Kuwait. Salamat sa Ginoo. So ako sa ning i-share igsoon. Kumusta rin mo diha, no? Kumusta? Sa makanunay, nagaampo ko nga namos maayong kahimtang, maayong panglawas, unya, duol mos Ginoo mga igsoon. Natagbo tanang panginhanglan ninyo. So ako sa na-share igsoon before we proceed, and since nag-start na itong live, pwede na nyo i-mention yung mga higala dinhi sa comment section, and as always, you can also type at followers at highlights at everyone para mabantayan nila igsoon ang atuang live, no? O ang labing maayo i-share na to. Mao ni nindot i-share igsoon, no? Daghan kayo mga bitaw, mga let's say mga Facebook user ba nga mag-share sila og mga shared post bitaw, ano? Ang uban mga jokes, mga binuang, uban mga laway bastos na galayang uban, no? Nindot ni i-share igsoon kay pulong ni Ginoo, no? Makahatag og kadasig, makahatag og paglao, makahatag og giya sa tanan nga maminaw. Watching from Riyadh, Sister Sel Selva. Thank you, sister, for watching. Mayong hapon diha. Ug nya mayong hapon sad ni Sister Riza Gomez Sabulo. Praise God. So ako sa ni share igsoon ato ang live karon. Again, ang akong himuon karon, ako ang sa Tagalog pa ibahagi ninyo igsoon ang ako ang ikaunom nga pinakapaborito nga bersikulo sa Biblia nga kana pong sibo sa akong kinabuhi. Okay? But before that, again, ako sa ning i-share sa akong personal account igsoon. And anyway, sa mga nag-message din ako, nag-add din ako sa ako ang personal account nga James M. Dumanon. Pasensya na, dili na ako ma-add, no? So, nahog og nag-follow na lang mo kay daghana ning reach na ta sa 5,000 nga naman. Salamat sa Ginoo. Yes, Pastor, I'm Del MC, always nagtan-aw sa imong live from Kuwait. God bless you, sister. Hi, Pastor, watching from Sigaboy, Governor Generoso, Davao Oriental. Kinsa man ni si Igsoong, kinsa man ni Gibaliman. Ali Rutnap Artamos Lyric. Cheryl, gibali niya. Okay, nasakpan ako. Salamat sa Ginoo. Mayang hapon, Pastor. Pwede ko i-apply sa mong prayer kay akong liog, sakit kaayo. Okay, atong kuan bi. Screenshot ni kay ato ning apply sa atong personal prayer sad. Okay. Salamat sa Ginoo. So, again, ako sa ning i-share ato ang live igsoon. We have 47 viewers this time. Shout out. So, please share atong live igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo ni, no? Who knows usa sa imong higala igsoon nag-need ani. Labi na igsoon kana bitawng na kay friends and loved ones nga kana bitawng na siya struggle na kay siya ba kay kanang na siya gustong mahitabo, but until now wala pa nahitabo. Dugay ra niyang prayer request, but until now it is still a prayer. Wala pagyapon, wala ning abante, no? Mao na igsoon nga i-mention, no? I-mention or kung mahimo igsoon atong i-share ni atong live karong ka hapunon igsoon. And again, ang akong buhaton karon akong i-share ang ako ang
ikaunom nga pinakapaborito nga bersikulo sa Biblia nga nahitabo sa akong kinabuhi. Nindot man igsoon nga i-share nato ang verse nga kana pong nahitabo bitaw, no? Kay pagpamatuod nga tinuod gyud ni siya, no? So sa kadaghan sa Bible verses igsoon from Genesis to Revelation, there are so many times na human ako nagbasa ang Bible igsoon, balik-balik from Genesis to Revelation, and then kaning nga bersikulo usa ni sa ming impact jud ug maayo sa akong kinabuhi nga makaingon jud ko nga it's proven good nga tinuod jud ni siya nga bersikulo kay nahitabo nako unya gitudloan sad ko ani kay naa may mga times good nga magdali bitaw ta, no? Nay mga times nga gusto ta nga mahitabo na ang usa ka butang, nakalimutan nga naa dinhi nga bersikulo igsoon, no? So mao ni akong number 6 pinaka paborito nga bersikulo sa Bible. And before that, akong i-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa inyong effort nga ning subscribe mo. Tanang mga followers, mga new followers, welcome kay mo ani nga page. This is for the glory of the Lord. Wala tay giisa nga relihiyon. And then shout out sa tanang mga OFW diha nga kanunay nagtan-aw nasa Middle East tanan. Lain-laing dapit, lain-laing kanasuran ining kalibutan nga kanunay nagpaabot sa atong live. Shout out ninyong tanan mga igsoon. And of course, sa tanang mga seaman, mga seafarer, tanan. Mga naka-permanent resident, shout out ninyong tanan. And tanang mga piniriso, mga jail officer, mga kapulisan nato diha, mga sir and ma'am, no? Namos kong prayer, kabalo na mo diha, no? Di lang na ako mo itikitag sa kay daghan kay mo. BFP, Bureau of Fire Protection, arita sa EFP, shout out sa tanan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out, no? Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong pagpaminaw. Ako nag-shout out also ang tanan akong mga igsoon to all of my brothers and sisters of Alpaca Paro, no? Around the world, no? Skiptron International, Bohol Skiptron in Cebu, different chapters and different council. Ako ang mga amigo ng mga GS and mga vice GS. Seya, Skiptron in Arms, shout out, ipataas na tong Ginoo, no? Di na to kalimtan mga igsoon ang number 1 sa tong hierarchy, si God, no? Kung wala si Lord, walay long live. Love. Psst. Haba, sinisyan mo kay saba kayong iro na mo. Hunong na siya, no? Na diri ba makakita ni diri mga manok ana, no? So, no, mao na to, no? Shout out and love. Badlungan ang iro. Oh, naitay sounds dito ba? Shout out dahil ni Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Brother, thanks for typing at highlights at followers and at everyone. Salamat kayo. Okay? So again guys, so before we proceed, no, akong i-remind mo nga, so wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Free ra na siya. Ang link nasa caption ani nga live. Ning usig na po lab. Sinsya na mo mga igsoon kay saba kayong iro. Ha? Oh, pero gimo na siyang bugawon mo kuha na siya. Shh! Na. Adto ako. So, shout out din ako mga igsoon ang 211,000 followers of Mabungahong Kristohan. Salamat sad kay sa mga followers na to nga inyong gi-invite inyong friends to follow our page para mas daghan ang mga blessed bitaw, no? Praise God. Hallelujah. So, okay na, no? So, mag-start na tag-pray. Ato lang nang sagdalan ng uban nga pa kabantay, no? This time we have 48 viewers. Pahiliw pala be? Love. This time we have 47 viewers. Pasensya na mo igsoon, ha? Distract jo ka ng iro, ba? Saba ay yung iro, ning tubag na po ng iro sa bulldog na mo ning pikas. Amping kanunay Brad Lunglip. Oy, brother Lunglip sa diyan, no? Brother Donald G. Duga. Okay, thank you Brad for watching. Okay? So, nahurot naman ako shout out na, no? So, let's pray. Anyway, before we proceed, akong i-shout out ang naghatag nako og matod pa niya igsoon maagang pamasko ko, no? No? Ang show in Iligan. Okay? Show in Iligan. As in, ang spelling sa show is sapatos ba? C-H-O-E. Nga N, nga letter N. Show in Iligan. Again? Mga taga-Iligan, no? Pwede mong bisita dito, igsoon, no? Legit na yung mga sapatos diya, no?
Show in Iligan, no? Shout out, no? Igsoon, prayer jud akong ikabalos nimo sa imong business. I-bless ka ni Lord. Prayer akong ikabalos, no? Kung mo ni Igsoon, wala man ko nangayo ani niya pero na-gift gihatag ba? Shoes. Nako nga sa akong asawa o sa akong anak. So again, shout out, show in Iligan. God bless you more and more igsuon sa imuhang business diha. I pray and I declare nga pauswagon, palambuon na sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Okay? So let's pray. Father in heaven, salamat sa imuhang kaayo, Ginoo. Thank you for another blessed day and of course, blessed opportunity nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Nining teknaa, Ginoo, before we proceed, Lord, andama mong kasing-kasing, nga mo ang kinasuluran, limpyuhi, Lord. And tagai mi og kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og labaw tanan, musunod jud sa imong pulong kay ang blessing, ang breakthrough, wala sa pagpamati lamang, naa sa pagsunod. So Lord, tagai kami karon og kasing-kasing willing musunod sa imong pulong. And I pray to all of the viewers around the world, Lord God, bisan asang dapita sila karon, Ginoo. Kutob sa makadungog, bisan asa maabot ning live nato, Lord God, I pray nga i-bless nimo sila, Lord God. I pray nga ilang mabati imong gahom, ang imong presensya, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit. And Lord God, I pray also nga tagaan minimo karon og alam nga langit nun aron among matugkad, mapalawman ang imong pulong, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw lamang among ipataas, and this time I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makababag, walay makabalda, but thank you for the victory, Lord God. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time we have 68 viewers. Okay. Keep safe, everyone. Salamat igsoon, Obires Jenna. Thank you. Okay. So again, ang atong buhaton karong kabuntag o no, kaudtuhon, kahaponon, igsoon. Ako ang i-share ninyo ang ako ang top 6, ang pinaka, not top 6 but my number 6. Ikaunom nga pinaka-paborito na kong bersikulo sa Bible, no? Sa uban nga wala makasugod sa akong number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, pwede ninyo i-replay. No, i-scroll down ninyo ang ako ang mga videos kay naa diha ang number 1, number 2, number 3, number 4, number 4, number 5 and number 6 kani, no? Sa kadaghan sa bersikulo sa Bible, mga igsoon, mao ni ang akong napilian nga mao'y ikaunom nga pinaka-paborito nako kay nahitabo sa ninako. Makaingon ko nga tinuod jud ni siya. No? So again, mga igsoon, kung namoy mga higala, mga kadugo, mga loved ones, mga kaliwat, mga kaparintihan nga inyong nakita nga naa siya pag-ampo nga wa pa matubag unya murag desperado na kay siya bitaw. Gusto na gid niya matubag, gusto na siya gustong mahitabo apan karon wa pa mahitabo, igsoon. In how many years sige siya gampo pero wala pa mahitabo? Maayo siguro nga imo siyang i-mention ani or imo ning i-share atong live, igsoon, kay para ni sa ingana, igsoon, no? Sibo ni sa mga ingana ba kanang nagdali-dali bitaw. So shout out sa tani Sister Ann Pira watching from Malaysia. Og di apoy nagtan-aw ay. Shout out mi dire pastor sa CDO Jail. Asa man ni Lumbia City Jail ni brother? Murag mauni nagpa-picture na ko eh. Shout out Lumbia City Jail, no? Cagayan de Oro City Jail, no? Sa jail diha sa Cagayan. Og kupot lang sa Ginoo, mga igsoon, bisan naa mo nang sulod sa silda, no, naay paglaom. Daghan kog mga disciples nga gigag prisuhan karon nga bag-o na nindot ng dagan sa kinabuhi, no. So bisan naa mo sa sulod nga silda, ipakita ninyo nga tinud-anay ang inyong pagduol, pagdangop sa Ginoo. Baila ang mga tao moingon ang adol, duol man sila Ginoo, ampo na Bible study dia, amin-amin na, sayo-sayaw, hilak-hilak, luhod-luhod na. Kay na priso man, ayaw nagpanambalinga. Kay si Lord nakahibaw nga inyong kasing-kasing sincero og tinud-anay nga niduol niya. Once makita sa Ginoo nga sincero mo sa inyong pagdangop sa Ginoo, naay milagro himuon si Lord sa inyong kinabuhi, sa inyong pamilya, sa inyong ugma, naay giplastar, gihanay, giandam ang Ginoo. Amen. Shout out from Saudi Arabia si Obires Jenna, sister, thank you. Praise God. Follow and share. Thank you Dodong Marvin. Okay. Mayong hapon, Pastor James. Karon pa jud ko nakabantay sa imong live. Pa-shout out ko, Pastor James from Davao City. Shout out tanang mga followers nato og mga kaigsuonan diha sa Davao City, and especially to Brother Mateo Labeste. And speaking of Davao, igsuon, this coming 19 ang among flight from Panglao, Bohol
to Davao International Airport. Unya, mulabay ra mi diha, no? Ay among destination going to General Santos City, no? Og shout out po sa tanang taga Jensan diha, naami diha karong pizza 19, no? So ganahan mo diha nga magmitan yun, naa yun. Kinsa ganahan mo diha nga mag invite mo og Bible study, naa ra yun. Basta naa lang ko diha, no? So naami again ang 19 among flight, no, from Panglao here in Bohol, Panglao International Airport. International ba na lab? O Panglao International Airport unya nga bound to Davao International Airport. Unya naara ba tay gusto nga makikita nako sa Davao unya murag di jud mi magdugay ba? Anha lang mi moagi ba kay ang wife pang di siya gusto nga kana bitong sa Cebu mi kay sa Cebu kay kuan man na may from Cebu to Jensen ditso. Gusto siya nga dili na mi maglabang-labang bitaw. So since na may Bohol to Davao, diri na lang di sa Panglao, no. So shout out, no. No, watch out for us. Gracias sa Ginoo mga igsoon, no. This coming 19 of December, this month, mao na flight na mo to going to Davao and then from Davao to General Santos City. Okay. Good morning, Pastor, watching from Barin, Linaw Shine. Shout out from Burias, Masbate, Ange, Dalompines, Katamora, and shout out to Sister Stella Dap Gonzaga Tienso from she's watching this time from Qatar. Okay. Pastor, paampun ako dali ra recovery sa akong tiil kay gikan manggub ko na disgrasya. Atong itiksuran ba? Para di na to malimtan sa personal prayer na to, Brad. George Caninera. Praise God. Salamat sa Ginoo and shout out sa tagamay be. Oy Brad, lunglib da naam day akong Brad Jomar from Cagayan. Shout out dira bahay ni Kuya. Okay, shout out da no, bahay ni Kuya og sayang manghod, no. Cebu City Jail, shout out mga Brad na ko diha, lunglib kanunay mga Brad, no. Kupot lang ta sa Ginoo, no. Brad Aris, shout out. Singan sa imong brother, situingan kalimot ko da. Basta ang manghod ni Brad Jomar nga naa diha no sa bahay ni Kuya. Shout out nako si Brad Range 999 and si Brad Kinit pod nga nakaari diri, naron diha no. Og si again Brad Aris. Okay, God bless no. May hapon Pastor James from Australia. Zamora family, salamat Pastor. Shout out from Australia. La Familia Zamora. Zamora family, God bless. Thanks for watching and shout out from Hong Kong Sister Jenny Gileocam Kalamba. Regards Miss Hong Kong igsoon. Usa sa pinaka memorable na nga moment diha nahitabo sa Hong Kong. Okay. With my wife, okay? Shout out Pastor, taga Davao ko na ako si Dio nag-work. Thank you. Shout out Sister Jenny Bersonda Maribong. Okay? So sige lang tag shout out ni mag-start na ta mga igsoon. Again, this afternoon, akong i-share nyo ikso ng ako ang ikaunom nga pinaka-paborito nga bersikulo sa Bible. Okay? Ug ngano, okay, Brad Jojo, no? Shout out ni Brad Jojo nga nasa bahay ni Kuya, nga brother ni Brad Jomar. Okay? So, shout out, Brad. Shout out, Brad. Nakasa akong prayer. Okay? Good afternoon, Pastor. Nakaatol gid ko sa imong live. Nga sige ra kog scroll up and down sa FB. Nakasakop gid down. Salamat sa Ginoo. God bless you, Sister Catherine Ingbeno Cabanyero. Again, before we start, before na ako i-share igsoon nga ako ang number 6 favorite verse in the Bible and why nga nung ako ning gipili. Please mention your friends and loved ones here in the comment section and you can also type at followers at highlights at everyone and kung mahimo atong i-share atong live igsoon para sa kamayaan sa Ginoo ni. Mao ni nindot imarites. Mao ni nindot i-share kaysa i-share na to mga binuang kabuang mga joke, mga komedya kani pulong sa Ginoo. Maghatag og giya paglaom. No, maghatag kanatog kalinaw kalipay pagkaon sa atong kalagigsoon. Amen. Shout out Erwin Tao watching from Dipolog City. Praise God. Shout out sa akong brother nga usa sa akong disciple nga nakita na ko nga bag-o pa yung tan-aw. Si Pintados o dara, si Brad Joy of Sandingan Loon. Again, Brad, congrats sa grasya nga gipiyal ni Lord nimo, gitagaan ka ni Lord o gipiyalan ka sa Ginoo og pinasahi nga panalangin, no? So ako sa nalipay ang imuhang kalipay, imong family kalipay nako, no.
So again, shout out Brad Joy Pintados Adnilsor from Ob Sandingan Loon. Og sa iyang tibok pamilya si Mildred, no? Sakto ba ko? Og si Ma'am Mildred, og si Yudes, og katong anak ni Musa Brad. Og sa iyang bata-bata diya nga si Kamatix Algirex nga nasilingan. Natuog pa siguro Brad, no? Away, mata na ron. No? So, shout out Brad, shout out. Unya, God bless, no? So, let's start. Igsoon, anyway, ang ako ato ang YouTube channel ay kalimot mga igsoon. So, wala pa makasubscribe, no? Ang atong YouTube channel, nasa link ang caption. Na ang link sa caption. Aning live na to, igsoon. Mabungahong Kristohanon. Free to subscribe. Timing kayo, Brad. Ganado kung mag-workout ron. Sindan, paminaw. Kana, Brad. Lami na isabay sa workout. Maybe unya po. Nakuha ang schedule sa workout, Brad. Praise God. So, i-volume na nato, Brad, no? I-bluetooth na to na. Birahan na to, ne? Mauninindot, ipalanog-lanog. Okay, let's start. So, my number 6 favorite verse in the Bible, ang usa sa pinaka-paborito na kong bersikulo sa Biblia, ikauno mga igsoon, no? Kadungog naman mo sa akong number 1 to 5 favorite verse in the Bible. Mao ni ang ikaunom nako ka pinaka-paborito nga bersikulo sa Bible kay nahitabo gyud din ako. Nahitabo nako ako mismo usa ka buhi nga testimonya nga tinuod ni nga bersikulo. Ug ana ni makita sa Isaiah chapter 60 verse. Tagana ninyo 22. Okay? Tanawon sa nako kay basin no lipat ko ba kay usahay. Ang ako ang gud ani nga gi-memorize ra ang iyang content pero ang chapter kay tanawon sakto lagi. Isaiah chapter 60 verse 22. Mao ni akong top 6, number 6 favorite verse in the Bible. Again, according to prophet Isaiah in the book of Isaiah chapter 60 verse 22, nagingon diha si Lord. No? When the time is right, I the Lord will make it happen. Okay? Again, akong balikon, igsoon mao ni ikaunom nga pinaka-paborito na kong bersikulo sa Biblia, sa kadaghan nila. Isaiah chapter 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Ang Diyos magkapanalangin sa iyang pulong, no? So, matinga mo nga sa kadaghang bersikulo sa Bible, from Genesis to Revelation, and then how many times na ko ni nahurot ang Bible o basa igsoon. Kani akong napili igsoon nga ikaunom nga pinaka-paborito nga bersikulo sa Bible kay mao gini nahitabo nako nakasinati ko niini especially sa moang kaminyoon sa kong asawa, no? Nagingon ra mga igsoon, when the time is right, kung ang panahon na kuno sakto na. No, ingon si Lord, kung ang panahon insakto sakto na, I the Lord will make it happen. Ako ang Diyos. No? Maghimong posible ni ini or magabuhat ni ining butanga, no? Or magatubag sa imong pag-ampo or magahatag sa imong tinguha. Okay? When the time is right, I the Lord will make it happen. But pasabot igsuon nga naa gyud di ay gitawag og saktong panahon sa Ginoo nga ang atong gusto tugutan niya nga mahitabo. Again, akong balikon igsuon. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa libro nga sinulat ni Isaiah igsuon nga, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Naay gitawag og God's timetable. Naay gitawag og saktong panahon nga gitakda sa Ginoo para mahitabo ang gusto natong mahitabo, no? I, the Lord, will make it happen. Kada usa nato igsoon natay tinguha. Kada usa nato igsoon natay pangandoy, natay ambisyon sa kinabuhi. Natay mga pag-ampo igsoon, no? Natay gustong mahitabo in the future, and of course, maayo tong gustong mahitabo. Pero mao ni igsoon timan ang katumanan kung kanusa nagdepende sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, when the time is right, I the Lord will make it happen. So, ang but pasabot diri sa pulong sa Ginoo nga dili ta pwede magdali, dili ta pwede mamugos, dili po nato bisan pag magpuasa patag 40 ka adlaw, 40 ka gabi, wala tay kaon-kaon igsoon atong sundon ang pagpuasa ni Hesus igsoon.
Bisan pang magsige tag hilak igsoon, luhod igsoon, unsay atong buhaton igsoon, no? Kay gusto nato nga usa ka butang mahitabo. Gusto nato nga matuman ang atong pag-ampo. Gusto nato nga atong gidesire, atong tinguha mahitabo ug makabot nato ang atong ambisyon. Kung dili pa na mao ang saktong panahon nga gitakda sa Ginoo, ang saktong panahon nga gusto sa Ginoo nga mahitabo, dili gyud na mahitabo. Di ta pwede mamugos igsoon sa Ginoo. Kay si Lord na siya iyang kaugalingon nga panahon. Iyang kaugalingon nga takna, iyang kaugalingon nga timing, iyang kaugalingon nga oras. Amen? Naisaktong panahon para i-promote ta, panalanginan ta. Naisaktong panahon si Lord igsoon nga makabaton tag trabaho. Naisaktong panahon si Lord igsoon nga makapasar ka. Naisaktong panahon si Lord igsoon nga muuswag imong negosyo or makatukod bakag negosyo. Naisaktong panahon si Lord igsoon nga pwede na ka musulod sa relasyon. Pwede na ka magminyo. Kay dili buot pasabot igsoon nga nanatay tinigom igsoon. Financially stable na ta. Pwede na ka magminyo. Daghan igsoon, daghan kwarta niya sa diyang nagminyo, gubot. Di malinawon ang pamilya. Dili siya ingon nga naay gitawag og kalinaw. Naay tinud-anay kalipay sa diyang naminyo. Pero regarding financial, walay problema. Kay financially stable, may trabaho, may negosyo, dakog income, pero nagminyo og gubot. Nganuman, kay nag-unara ta. Mao ni problema nato sa igsoon. Kay naay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga magdali ta. Ang atong pagbati atong sundon. Ang atong own timetable atong sundon. Kung unsay sugo itong kasing-kasing atong tumano nakalimot ta nga atong kasing-kasing malimbungon bakakon kini. Mangingilad ning dako. Mao na ingon ang pulong sa Ginoo karon nga maoy akong pinaka number 6 nga favorite verse in the Bible. Nga when the time is right, I the Lord will make it happen. Kay gusto na kong ipaabot ninyo igsoon nga sa atong mga pag-ampo ang katubagan na saktong panahon si Lord. Sa atong pangandoy, atong tinguha, atong mga damgo na saktong panahon si Lord. Gusto ka makabaton og sakyanan, makabaton makagkagalingong balay, makapalit kag mga properties, kabtangan, katigayunan, na saktong panahon si Lord. O kung maabot ang saktong panahon na igsoon, bisag di pa ka mangayo, kahinumdom si Lord sa imong giampo. Para na akong asawa igsoon. No? Kung asawa igsoon. Akong i-share ninyo ang among marriage life igsoon. Sa diyang na pastor ko igsoon, back then, ning response ko sa tawag sa Ginoo, 2012, no? Mauna, grabe si wali, ilado na kay kudayon, dali na kayong buto ko nga. Glory to God lang. Ang anak mo na nyo, daghan na kayo mga invite na ko. Asa kong napita maabot, adto lang ko sa islahan, kabukiran, syudad, kapatagan, sinasa, mulabang og dagat. So, Mindanao or Cebu, something igso, no? So, ningabot ang time, igso, nga gusto na dyan ko makabatog asawa. Tungod kay, para na ako, dili lalim ning magdala kag simbahan, magdala kag daghang tao. Unya, single ka, wala kay kaabag sa ministry. Unya, na time nga na mga pagsulay, walay mo comfort nimo, walay mo hilot nimo, mahilantan ka, walay mo labas sa imong mga sinina, or something ana bitaw. Walay maingon mo, sige pag-amping diha, good night, walay maganana nimo. No, may mga nangana ba? So, mao to niabot sa punto igsoon gusto ko magminyo. Go Lord, pwede na ko ani magminyo kay usaman kay kinahanglan man jud ko nga naa ko'y kaabag sa ministry nga di po kay ko stress kay ba sa mga plano na ko, mga desisyon, inigwali tanan no? Sa akong trabaho sa bulaton sa Ginoo. So, mao na mga igsoon nga gusto ko murag eager na kayo ba no, agresibo na ko nga magminyo ba, gusto ko magminyo. Mao na akong gibuhat igsoon nang uyab ko pero wa ko kabantay nga dili pa day right time, nakalimot ko ba no. So namugos ko igsoon, gipugos-pugos na ko ang kagalingon, isud ko relasyon, pila ra ka adlaw nagbuwag ra, nasakitan siya, nasakitan sad ko, sulod na po ko laing relasyon, pastor na ko na. Buwag na po, nasakitan siya, nasakitan ko. Sulod na po ko laing relasyon. Kaya gusto lagi ko nga nanadyo ko partner nga kaabag sa ministry. Nga kauban ako magampo, magluhod, inigkadlawon, magdaig sa Ginoo, na ako'y ka-holding hands nga mag-worship ni Lord. No? Maglaba sa ako ang mga kuan. Ano ba? Sa nina, unsa man daig soon. Mong plansa sa akong polo, o mga long sleeve na ko. Pero wala, gyapon igsoon, palpak. Mao to ning ingon ko, Lord, di na lang ko magminyo, Ginoo. Murag nabati din ako eventually nga, maybe di right time. Pero dili ko mutuo, Lord, nga wa jud ko'y partner. Ana jud akong nahuna ba deep in my heart. Akong question is, di ko mutuo, Lord, nga wala ko'y partner. Tagaan jud ko pares nimo kay murag liso dili ilalim, Lord, nga
nako sa ministry sige kugwali bisan asa unya nakoy mga tao gidala mga daghang tao lain kinaiya naapoy uban nga abi nimo karniro kanding nito gisungag ka murag na something nga nabitaw so gusto kong kaabag Lord nga nabitaw so mao tong gusto ko nga makapartner mo sulod og relasyon pero mao lagi dili pa man day right time mao ni ang kamatuoran igsoon sa akong kasinatian masakitan lang ta kung magmadali ta no magpugos-pugos ta igsoon kung atong sundo na tong pagbati atong feeling rather than our calling or atong sugo sa atong kasing-kasing ba. Kung atong ipugos-pugos tong kagalingon ang mahitabo ang usa ka butang nga dili pa saktong panahon sa Ginoo. Kita ra po'y mag-struggle, maproblema. Kita ra po'y igsoon ang mabalaka, kita ra po'y igsoon ang mag-suffer. Like me, no? Nasakitan pa ko, yes, honestly, nasakitan pa ko. Kay nagbuwag rami. Katupod ang nagbuwag na ko kay Kristohanon man po, nasakitan ra pud siya. So, why ayo ning magdali igsoon. That is why the moment na meet na ko ni siya nga verse Isaiah 60:22 nga ningon si Lord ngadto ni prophet Isaiah when the time is right I the Lord will make it happen. Usa ni sa verse nga naghatag na kog kasiguraduhan, naghatag na kog security nga moabot ra gyud ang saktong panahon tagaan ti kag asawa. Mabot ang saktong panahon nga tagaan ti kag partner nga maoy kaabag nimo sa ministry, maoy mo comfort nimo sa panahon nga masakitan ka, maoy mo hilot nimo kung pamaulan ka, maoy mo labas sa imong mga sinina, maoy mo mulakaw ka na mo ingon nimo amping, di ba something ana no? Ingana man ta usahay, no? So mao to igsoon nga, ang akong gibuhat igsoon is ang unsay gipabuhat ni Lord nako wali diri ministry full time nagngalagad lang ko sa Ginoo nga man tinud-anon nagdaghang mga invitation nako igsoon mowali bisan asa dili ko mobalibad as in nagpaabot na lang ko Lord bahala na ka anton ning abot og 2015 lab 2015 igsoon na invite ko sa Hong Kong na-meet na ko ni akong asawa niya wa ko kay bawo nga mao din akong asawa niya wa sad ko idea wa ko kay bawo igsoon nga mao na dayto ang giingon sa Isaiah 60:22 nga when the time is right I the Lord will make it happen. Wala ko kabalo nga katuda yung gi-invite ko sa Hong Kong mao na to ang appointed time ni Lord nga iyang ipaila-ila nako ang kapikas sa akong kinabuhi ang akong makauban kaabag sa ministry ang muhilot nako panahon nga pamaulan ko sa mga biyahe nga magwali sa laing dapit ang mulabas akong mga sanina ug muplansa sa akong mga pulo long sleeve igsoon wa ko mag-expect wa ko magtuo igsoon kay nga akong purpose pinasahi ni Lord unique ni nga nahitabo sa ministry kay gi-invite ko nga muwali sa musuroy motor muwali sa Hong Kong mao na ako na indot kay ni so ako na igsoon I just want to explore the beauty of Hong Kong kung unsa ni siya kanindot kay nindot daw kayo, na daw gitawag diha Ocean Park, na daw diha Disneyland, unya nindot ang mga park sa Hong Kong, na mga koi. Mao bitaw hinungdan nga nahilig ko tong isda nga koi igsoon kay kita ko na didto, normal na didto sa Hong Kong. Nindot kay mga building, ang mga bus didto tagduha ka andana, di ba? Shout out kung nay taga Hong Kong diha nga nagtrabaho, nagtan-aw, di ba? Nindot kayo. So nga ko ang deep in my heart, kung na excited ko nga makaadto sa Hong Kong first time nako tong ato nga time pa jud igsoon, grabe ka unique ang timetable kayo. Ngano man nga gusto si Lord nga ipaila-ila niya nako ang kapikas akong kinabuhi kay right time na. Unique, why? Ganun pa yung unique? Tungod kay first time to nako nakasakay eroplano. That was 2015. Nakasakay kog eroplano, igsoon niya, sige naman, di naman ko kaihap nga kapila ko kasakay eroplano. But that was the first time nga nakasakay kog eroplano and then diretso pa gyud sa Hong Kong igsoon og invite ko wa pa jud ko gasto bisag piso igsoon kay ang katong nag-invite nako usa sa atong followers ani nga page igsoon. Siya na ning sagot bitaw sa tanan nga sa plane ticket tanan. Unya diha pag ito issue money yang gipadala kay katong nag-invite na ko igsoon una sa tanan gi-invite ko niya sa Negros sa ilaha niya. Siguro na bless siya sa gibuhat ni Lord unya. Dito nakawali ko sa iyang pamilya, kawali ko sa iyang mga igsuon tanan, iyang ginikanan unya. Mindawat sad sila sa Ginoo. Siguro na bless siya, nalipay siya sa resulta unya. Mao tong gi-invite ko niya nga motor sa Hong Kong niya para maka-share sad sa pulong sa Ginoo didto. So mao na to igsoon, sama sa akong ingon igsoon, when the time is right, I the Lord will make it happen. Gustuhon man ako igsoon nga dili magminyo pero ding abot ang saktong panahon nga gi-introduce ni Lord nako ang akong partner, no, ang gitawag og ang Hong Kong igsoon maunay lugar nga kaming duha sa akong asawa pinagtagpo unya tinadhana. Mao to siya igsoon. So nakita mi
First time nag-meet me ni sa train station dito sa Hong Kong. Unya, nakapula man siya, igsoon. O kung ano niya. Mao na to, pila ra ba istorya, igsoon? Huwag ko magtuo nga siya na ang akong ma-meet, igsoon. Siya na ang ako ang mahimong kapikas akong kinabuhi. Unya, mao ang akong nakauban karon igsoon. Unya, 9 years na mi. Wa ba ka kung masayop ani? Love, 9 years na mi. Unya, nami diri. Unya, kay tungod lagi kay right time na. Ako naman tayo igsoon, once right time na. Once natunong ta sa timetable ni Lord. Once nakapaabot ta sa kabubuton sa Ginoo. Once nakahuwat ta sa kanabitang God's will yun ni Lord. Kaya nang gipaabot yun nato ng Isaiah 60:22 nga, when the time is right, the Lord will make it happen. Sadyang ato na siyang gipaabot ang time is right, kanang right time ni Lord. Hanay kay igsoon, no? And then mao to kasalmi unya, hanay kayo niya. Tanang gibuhat na mo gibless ni Lord tanawa. Pareha karon unami balay, nakatukod tag balay, nakatukod tag simbahan. Basta naatay mga napalit nga mga kabtangan, nga mga pabor sa Ginoo. Ngano man kay once mga igsoon nakapaabot ta or natunong ta sa right time, na right time ni Lord. Iyang pabor pod naa maguban-uban nato. Tagbuo niya atong panginahanglan. No, tanang buwats tong kamot igsoon giyahan sa Ginoo. Kay ngano man right time man, nagfollow ta sa right time ni Lord. God's timetable. Mao ni mga igsoon nga ako ning gipili nga maoy number 6 my favorite verse in the Bible. Kaning ikaunom nga pinakapaborito nga bersikulo nako sa Bible nga, when the time is right, the Lord will make it happen. Kay nahitabo gid nako, tagos na nako kayo igsoon. Nasinati nako nga kung moabot ang saktong panahon igsoon. Wa gyud tay choice, mahitabo ang gustong mahitabo sa Ginoo. Mahitabo ang dugay na nimong giampo. Kay how many years ko nag-ampo ka maminyo na pero sa dihang wala na nung kung naguna-huna kay naka-focus na ko sa ministry, naka-focus na ko sa gipabuhat ni Lord. No, ning kalit og abot ang saktong panahon mao nang nagtagpo mi, nagkita mi, gitagbo mi sa Lord ni Lord ison kay mao ni ang tinuod igsoon. Paminaw mo labi na kaning sa kaminyoon. Once right time nagali, mangita gyud na si Lord og paagi nga dalhon ka didto sa imuhang kapikas sa kinabuhi. Yes, tinuod. No, kisa may magtuo naabot kog Hong Kong pero usa sa purpose ni Lord aside nga nakawali ko nila. Gipamit ko niya sa ako ang pinalanggang asawa igsoon, no? Kay ngano man right time na. Mao na igsoon akong ikadasig ninyo igsoon nga sibo sa akong paborito nga bersikulo, ayaw mo pagdali. Ayaw sad mo pamugos kay narabay gitawag og permissive will, napoy gitawag og God's will. Ang God's will, it means nga nag-agad ta sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Ang permissive will, posible nga sakto ang imong gipili nga tao pero nag-unar ka na agya po'y consequence. Lahi igsoon ning God's will kay hanay plastar igsoon. Naay problema pero gaan ra, madara. Pero kung ari ka sa permissive will kanang imuhang kaugalingong gusto nga nagbuot ka sa Ginoo, bisan sakto nga tao pa imong gipili, mag-struggle ka. Naay mga sitwasyon nga maglisod, maglibog ka, hantod ma-stress ka, ma-depress ka, ngano man nagbuot man ka. Mas gipili nimo imong pagbati ang pinitik sa imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing malimbungon man kumpara sa kabubuton sa Ginoo ang God's will. God's will, it means God's timetable. Mao nay pili igsoon. Amen. Kay once ato nang pilion hanay, tanawa karon igsoon. Ako nang bitaw ning gibalik sa akong testimony. Pila na mi katuig nagpuyo aning buhol igsoon for ako 30 years. Murag nakabalay ta mga naa ko sa mga pila edad na ko lab nato. Basta more than 30 years igsoon. Mao pa ni nga nakabalay mi kaugalingon, nakasimbahan nga kaugalingon, wala patay kaugalingong property igsoon. No? Pero sa dihang matunong ta sa kana bitaw right time na ni Lord, package na siya, no? Tagbuon sa Ginoo tong panginahanglan, nangandoy tagbalay, ihatag na sa Ginoo. Bisan wala tay panginabuhi, pangita pero naay mga gamiton si Lord nga mga tao, mga instrumento para matuman ang gustong mahitabo nimo. Kay ngano man natunong naman sa saktong panahon. Once natunong na ta sa right time ni Lord igsoon, iyahag yun ang himuong posible bisan ang mga imposible. Mao nang akong gidasig ninyo igsoon, ayaw mo pagdali. If ever gusto mo og trabaho, gusto mo og negosyo, gusto mo uswag mo asenso, gusto mo nga i-promote, basta namoy gustong mahitabo, kaluwasan, basta tibok pamilya, sa ministry nimo, unsa may gusto nimo mahitabo, igsoon, ayaw lang pamugos. Pwede ta mo ampo, mo hangyo ni Lord. Pero di ta pwede mo diman nga mamugos ta. Kay naa siya saktong panahon nga gitakda nga ang imong tinguha ihatag niya.
Again, akong balikon, ang number 6 favorite verse na ko igsoon in the Bible is taken from the book of Isaiah. Isaiah chapter 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Kung ang panahon sakto na gyud, ako ang Dios nga mag himo nga ang imong tinguha, imong pangandoy mahitabo gyud. Ang imposible himuon akong posible, something ana igsoon. Ang imong pag-ampo tubago nako. Amen. So again, akong pagdasig ninyo igsoon nga sibo sa akong paborito nga bersikulo nga ikaunom. Ayaw pagdali. Ayaw pamugos. Paabuta ang saktong oras ug panahon nga gitakda sa Ginoo nga ang katubagan sa imong pag-ampo mahitabo. Sometimes ma-depress ta, sometimes mag-struggle ta, sometimes ma-stress ta because we are focusing sa mga unanswered prayer kanang mga pag-ampo nga wa pa man tubag. Kay namugos ta nga unta na lugaya maning mabag-o kung banay palahubog pa man tud karon kaning akong anak mga badlungon pa man kaning ko ana na akong ginikanan wa pa man sila mosunod sa akong ang pagpangalagad sa Ginoo. Ako pa man no nag-focus ka sa mga unanswered prayer, sometimes ma-stress ka, nakalimot ka nga si Lord na ay own timetable, si Lord na ay saktong panahon nga ang imong gipangandoy, giampo, gitinguha makabaton og katumanan. So again, ako mong gidasig, mag-agad lang tas Ginoo. This time, mo submitar lang tas iyang proseso. Yes, sakit man usayang proseso, pero naay maayo iniguman, ana. Submit lang ta. Iyasa raman ang kasakit, igsoon kung mulutaw na, kung muabot ng saktong panahon, tamis kaayo paminawon, or tamis pamalandungon, tamis sination, igsoon. Kung ang tubag sa atong pag-ampo, muabot na sa saktong panahon nga gihatag sa Ginoo. Pareha ng mangga. Tanawang ng mangga, igsoon, labi na ka ng paho, no? Paho nga mangga. Di pa gali na siya hinog, igsoon. Imo na siyang kanon, labi nagdabong pa aslom kay na, muhiwi, yun ang naong imo. Bisag unsa ka kagwapa o kagwapo, muhiwi, yun na. Pero kung saktong panahon na siya kay nahinog na siya, inikuha nimo, tamis, ingana sad na atong prayer. Kung mag-agad ta sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo alang sa katubagan sa atong pag-ampo, tamis kayo ang atong masinati. Tamis igsoon kayo sination ang mga butang nga nahitabo sa saktong panahon nga nakapaabot ka. Yes, madugay man siya, madali man siya, madugay or madugay-dugay ba siya, dugay ba kayo, ang importante naktunong gyud sa saktong panahon. Magunsa man ang magdali ta pero nasayop. Magunsa man ang naadayon pero sayop pud ta, struggle ta, kita na po'y magantos. Sagdi lang kung dugay igsoon. Atong paabuton, at least inig-abot tamis kayo. No? Kanang di ta magdali igsoon is a sign of humility as well. Di ta magdali, di ta mamugos, so nagpaubos ta, meaning nagpaubos ta, unya ning submitar ta sa proseso sa Ginoo. Kay usa ka adlaw, madugay man o madali ang atong tinguha, ang atong pangandoy, ang atong pag-ampo, nanay giset nga time si Lord ana. Nanay giandam si Lord ana nga saktong panahon, appointed time nga matuman mo resulta ang imong pag-ampo sama na sa nahitabo nako. Tanawang nahitabo nako, no? Pag minyo nako igsoon, kay bawa mo igsoon, sadang na minyo nako. Saktong panahon na ni Lord. Ang akong asawa, wa ko mag-expect, wa ko magtuo nga nanani balay daan. Wa na may giingon nga kon kinanay property na nadaan sa jinsan lang pero naadaan, murag naanadaan bagi nanay mga solusyon ba nga og naa kay problema masugatan nanay mga solusyon. Nya aside from that igsoon kay natunong man jud mi sa saktong oras panahon. Karon na tanawa ni nakatukod tag balay, simbahan, na mga gipiyel sa Ginoo nga mga material nga butang nakapalit ta ngano man na tungod kay saktong panahon. Kay kung matunong lang ta sa God's timetable, right time ni Lord, ang iyang pabor, ang iyang panalangin, ang iyang grasya mag-uban sad na nato. Nahitabo gina nako. Again, mao na ang ikaunom nako nga pinakapaborito nga bersikulo, Isaiah 60:22. When the time is right, the Lord says, I, the Lord, will make it happen. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. Keep safe everyone. God bless. See you next time.